Ug karon atong sumpay sa Module 2. Ang lesson 2, pag-ila sa mga numero nga labaw og usa. Pagkahuman niini nga pagtulunan, ikaw gilauman nga makaila sa numero nga labaw og usa. Mag-review kita. Ihapa kung pila ka buok ang anaa sa hulagway. Okay, humana. Pila man ka buok ang anaa sa hulagway? 18 o 18? 20 o 20? 19 o 19? Atong tanawon kung husto ba ang imong tubag. Sige, atong ihapon ang mga kasing-kasing. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Gusto ba ang imong tubag? 20? Very good! Unsa nga numero ang minus og usa sa 20? Sa ako nang giingon sa miaging leksyon, nga mahibaluan nimo ang numero nga minus og usa kun imong kuhaan og usa ang gipakita nga numero. Kay aduna kitay 20 ka drawing sa kasing-kasing. Kuhaan kini og usa. Okay, ihapa. Kung pila ang nahibilin? 18, 20, 19. Unsa man ang imong tubag? Gusto. Very good. Ang 19 minus og usa sa 20. Okay, kuhaan na ang imong self-learning module sa Math, Module 2. Abliha kini sa panid kung diin nimo makita ang diskubreha. Okay, andam na? Sige, pangitaa ang numero nga labaw og usa sa 7. Okay, anaa dinha ang numero siyam, walo, duha, unom og 5. Hain man kanila ang labaw og usa sa 7. Atong subayon kung husto ba ang imong tubag sa akong gipakita kaganiha. Kay ang numero nga labaw og usa nagpasabot nga labaw o mas daghan kini og usa kaysa numero nga gihatag o gipakita. Mao kini ang pamaagi sa pag-ila sa mas labaw og usa nga numero. Una, ilha ang numero. Ikaduha, idibuho ang gidaghanon sa numero. Ikatulo, dungagi og usa ang gidibuhong gidaghanon sa numero. Pananglitan, unsa ang labaw og usa sa 7? Mao kini ang pangutana kaganiha. Kay magdibuho kita og 7 ka porma nga bituon. So mao na ni.
Iha pa ang mga bituon. Dugangan nato og usa ka porma nga bituon. Ang 7 ka porma nga bituon dugangan og usa ka porma nga bituon. 7 plus 1 equals pila na ka bituon ang tanan? Okay, 8 o 8. Busa ang numero nga labaw og usa sa 7 o 7 kay 8 o 8. Ang 8 labaw og usa sa 7. Lain nga pananglitan. Unsa ang labaw og usa sa 16 o 16? Okay, atong ihapon. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo, 11, 12, 13, 14, 15, 16. So 16. Kabuok bituon. Unsa man ang labaw og usa niini? So ato siyang pun-an og usa ka bituon plus usa ka bituon. Pila naman ang 16 ka bituon gipun-an og usa ka bituon? Ang tubag 17 o 17. Busa ang numero nga labaw og usa sa 16 kay 17. Ang 17 labaw og usa sa 16. Nakasabot na ba kamo? Ug karon, tubagi na ang imong module. Sa parte nga palambua, ang letter A, ihatag ang numero nga labaw og usa. Isuwat lang ang imong tubag dinha sa imong module. Dili na kinahanglan nga magkuha ka pa og laing papel. Sige, number 1, 13 o 13, pun-an og usa. Pila ang tubag? Number 2, 18, pun-an og usa. Number 3, 21, pun-an og usa. Number 4, 34, pun-an og usa. Number 5, 49, pun-an og usa. Letter B. Hain ang labaw og usa sa gihatag nga numero. Pilia ang hustong tubag nga anaa sa kahon. Lingini lang kini diha sa imong module. Dili na kinahanglan nga magkuha pa og laing papel. Number 1, 6 o unom. Hain ang labaw og usa sa unom. 7, 8, siyam. Lingini ang imong tubag. Number 2, 13 o 13. Hain ang labaw og usa sa 13. Mga pilianan 12, 13, 14. Number 3, 25 o 25. Hain ang labaw og usa sa 25. Mga pilianan 24, 25, 26. Number 4, 38 o 38.
Hain ang labaw ug usa sa 38. 39, 40, 41. Lingini ang imong tubag. Number 5, 47 o 47. Hain ang labaw ug usa sa 47. 46, 47 o 48. Lingini ang imong tubag. Markahi ug check kung husto ang imong tubag. Okay, number 1. 14 ang tubag. Number 2, 19. Number 3, 22. Number 4, 35. Number 5, 50. Letter B. Number 1 ang tubag, 7. Number 2, 14. Number 3, 26. Number 4, 39. Number 5, 48. Hinumdumi. Ang numero nga labaw ug usa nagpasabot nga mas daghan kini og usa. Pananglitan ang 20 labaw ug usa sa 19. Buhata kini. Diha sa imong module. Ikahon ang pundok nga labaw ug usa ug lingini ang pundok nga minus ug usa. Okay, ayaw na pagkuha og laing papel. Lingini na diretso diha og kahoni. Ang number 1 gibuhat na alang kanimo. Okay, 4 ka bola ug 5 ka bola. So gilinginan ang 4 ka bola kay minus man kini ug usa kaysa 5 ka bola. Ang 5 ka bola gikahunan kay labaw man kini og usa. Nakasabot na ka? Sige, sugod na. Number 2. Mga mangga. 7 ka mangga ug 6 ka mangga. Number 3. Mga bulan. 10 ka bulan ug 9 ka bulan. Number 4, mga happy face. 7 ka happy face ug 8 ka happy face. Number 5, mga papel. 4 ka papel ug 3 ka papel. Letter B. Isuwat sa blanko ang numero nga labaw ug usa. Isuwat na diha diretso. Ayaw na pagkuha og papel. Number 1. Ang blank labaw ug usa sa 27. Number 2. Ang blank labaw ug usa sa 32. Number 3. Ang blank labaw ug usa sa 16. Number 4. Ang blank labaw ug usa sa 44. Number 5. Ang blank labaw ug usa sa 18. Kung nahuman ka na og tubag, kuhaay kini og hulagway gamit ang cellphone ug ipadala sa messenger sa imong maestra.